Kuya, tagualan ko sa pangalan nga Girly. Kasamtangan na nimuyo din sa Osamis City, sa Lamaan. Insakto na galing ako na inom. Ako lang nabilin din sa club. Uy, doon na pala yung sa customer. Hi. Hi. By the way, I'm Rodel. Rodel. I'm Girly. Yung sa ito na kay problema? Problema? Yes, doon ako'y problema. Muna nga nag-inom ko karon o daghan kaayong mga wine. Ang problema, dili pa dala sa pag-inom-inom. Unya ikaw, nga nung niya ka man karon din sa club, ha? Basi nagparihata nga doon ay problema. Pero, mahimo na kong i-manage nga akong kaugalingon. If you don't mind, sakay na lang ka sa ako. What do you mean? Mo, sakay na lang ka sa akong kotse. Dili ako ang imong sakyan. Oh, um, I'm already drunk. Basi asa ko ni mo doon. Mag-isalig na ko. Dili man. Gumikan kay. Kanang pag kita nagkita, di ba? Kung gano'n nagkita, ha? Masa imong tanaw na ko? Dautan ko nga magkadao? Dili man. Oo. Pag yun ay tindog. So, wala pa ba tapagaw sa din sa club? Pwede pa siguro tayo inom. Waiter, give us another round of beer na lang siguro. No, dili ko mainom. Ako kang ihatod kung asa ka. Hmm? Sige na, salig na ako. Ako kang ihatod dito sa inyo. Come on. Dili ka na lang musunod din sa akong apartment. No, masilog doon yung masuko ni mo. Kinsa man masuko. Walay masuko na ako. Come on. Sige na, sud na. Masinog, doon na. Waoy. So, dinita magpadayon sa pag-inom. Wait lang din sa sala, ha? Okay. Maghulat lang ko din eh. Muatos ako dito sa kusina. Magkuha ko wine nga ato mainom sa refrigerator. Okay, magpaabot ko ni mo. Girly. Sexy. Bigot ang lawas. O kinsa nga lalaki. May love niya. Siya na siguro ang babae nga alang na ko karong gabi una. Siya na siguro. Sige na, inom pa. Oh, Nia. Abi ni mo, huwag ko na dahong mag-ubanta ka ron. Sige na. Ako kang tagayan, ha? Ayaw na siguro. Nakainom na ko. Ug daghan ang mainom na to, basin niya og makalimutan sa itong kaugalingon. Sige na. Tagayan ko ikaw. Nia. Sige na. Okay. Ako nang imnon. Minibig siya na ako. Rodel. Siguro, kanang gabi una, alam natong duha. Sure? Basta, walay masuko ha? Rodel. Bisa ka na ba na nagkita? Girly. Dis ako. Nagbata ka na? Girly? Kaingon ko, nakalimot ka na ako. Good morning. Girly, adunay nahitabo na ito, ha? Yes, doon na. Kay nga no, abi ni mo, Rodel, na-enjoy kayo ko sa itong gihimog kagabi eh.
sa ko. Pero, wag ko nagdahom, nga, Nga unsa? nga ito di mahitabo na ito. Nakainom lang gud ta. O nawag na nga akong problema. Doon ako daghamang kipangunaw na about my family, about my boyfriend. Nagbuwag mo? Wala man. Medyo nagkalabuan lang kami sa akong boyfriend. Come on. Tana dito sa lamisa. Ready na ang imong pagkaon. Ano daw nga ang pagkaon? Mali kayo pangita sa ka babae. Namayong mga timan. Sige. Kajut lang. Kay akong isuot sa ning akong kresonis, ha? Oh, ikaw? Inani lang dyan ko. Magka-underwear lang. Kung ako lang din sa apartment. Unya kay kita man duha. Wala ko yung ngayong ikaulaw pa. Rodel, doon ay nahitabo na natunduha, di ba? Sige. Ato na takip mga unta. Okay, mo... Pauli na ko. Rodel, ang imong address. Tuod, no? Niya kining calling card. Akong ihatag kinini mo. Thank you. Niya, ikaw? Ako. Ang akong number, akong ihatag ni mo. You can call me anytime. Well, girlie. Salamat kay ha. Salamat sa nalipay kaayo ko. Bisan og gamay lang. Nagaan-gaan ang akong dughan. Okay, sige na. Muatal ako. Ako nag-bandar ka rin sa ganan. Sige, Rodel. Thank you. Ato na siya. Uwa ko rin akong nga. Ato ni may tabo na mo. Namunduhan ni Rodel kagabi. Mami, abot lagi ka mo din he. Doon ako itoyo ni mo. Masamang yun ha? Kanunay may adto dito si Danny Boy. Anya, basta may sulti niya, mi. Matod pa niya, nga gusto niya makigbalik. Makigbalik siya. Human sa inggihin mo ganina ako. Wala pa niya nasabti, di ba? Akong ipasabot ka niya ang tanan. Mami, please, istoryahin si Danny Boy. Nga, wala na. Human na mo ang tanan. Dili na ko niya. Mao ka na. Sige, Mami. Di na ka na. Girlie, hangtod ka na sa ani mo itago ang tanan. Hangtod ka no sa... Gabi na. Dili maghabog ko makatug. Hambot lang pa. Ngano? Isa ka. Tugaan na nilang nako ka si Rodel sa tanan. Nagpropose siya o kasama ni nako. Ako na lang kay isulti niya. Bibilan ako ka oras din sa balkonahin sa akong libutan. Apan, wa pa di ko matiyang katalukod. Magtagay ko din yung wine. Ano magkatulog ko? Ako na kining nun. Si Mami may anhi ka kanina. O, matod pa niya. Nga ako na lang isulti ang akong tinipikan. Apan, sinari ko na sayda sa tanan. Wala siya na kinawat na ako sa dihang
Ako siya gisultihan. Karon, sa Rodel nga nagpropose ka na ako kasal. Sultihan ka na ako. Nini nga akong sekreto. Oh, naunsa ka ba? Ha? Naunsa ka? Girlie, ganong iyong sa wala ka sa mood? Kajit lang, Rodel. Tinuod ba ang iyong gisultihan na ako? Oh, magpagkasuot ka, di ba? Come on! Cheer up! Doon na kayo problema? Kaniadto pa ng imong mga problema, di ba? Rodel, di na paya. Mga utang na gusto na kung mahibalo ka. Mahibalo? O sa maganda? Doon na kayo mga sekreto, di ba? Doon na ko'y sekreto nga ang iyang isultin mo. Sekreto? Doon na mo ba'y sekreto nga imong gitago? Imo nang sulti ka na ko, tanan, di ba? Niya itong una na itong panagkita, girlie. Oh, nagaligasay ka. Come on! Dili na sa katri. Dili na sa kama. Okay. Gibigaw na kay kunin mo. Rodel, I love you so much. Mamatay siguro kung kumahanaw ka na ako. Napangagog tulo lang ng sigarilyo, be. Oh, ni Ara. Ay sa pag-ilis. Another round. Ha? Rodel, wag ako niyong binuangi. Basik ako ang imong binuangan. I love you so much, girlie. Di ko mahimutan kung mahanaw ka na ako. Di ba? Oh, Og, dawata kining ako regalo nimo. ang samang ka na? Yo, Wow, unsa kini? ablihi. Nakabutos man gid og maayo. Sige na, ablihi na. Oh, unsa kay sud ang gamay nga box? Yo, sige na. Tanawa na yun. Oh, Rodel, Regalo na alang nimo. kwintas? Pinasap kini? Ay, napangutana. Alang na nimo. Kinahanglan nga magpagkasalta. Ha? O di lang ka na kwintas. Ado na ba kayo sing-sing? I thought I know. Rodel, thank you so much. Salamat kaayo. I love you. I love you. Kuya Ronnie, ingon ni Ato, labihan gid ko ka-love ni Rodel. To di ay, dili kini sa Osami City na hitabo. Ang akong mga ginikanan, naa sa Cebu City. Og naabot lang ko din sa lamaan, gumikan kay gusto kong magpalayo. Ni ako sa kong ikagaw karon. Ako ipadayon, ang pag-asoy, ni maong kagahapon. Mahimo ba? Nga imo nang ihunong sa kinan? Ganun ka importante nga isulti nimo. Usap ka na, ha? Girlie? Sige na. Ipadaplin o na ang sakinan. Okay. Niya na. Rodel, Oh, unsa man imong isulti na ko, ha? Unsa man ka na? Rodel, higugmaon pagka ko nimo. Kung imong mahibawan ang tanan, Mahibawan na unsa? Rodel, I hope nga. Oh, mihilak ka naman ko ng taon. Rodel, I'm sorry. Doon na kayo mga butang na wala kisulti nimo. Mga butang.
Nga wala gisulti na ko? Rodel, siguro, ano na kinahalata, di ba? Nahalata nga. Nga unsa? Rodel, may pinagkatuig na dito ko sa Thailand. Ha? Sa Thailand? O kanya? Dito pag ko sa upang mga nasud. And then, naminyo ka dito? No. Wa. Nag-undergo ko og surgery. Surgery? Unsa nga surgery? Dili ko tinuod nga. Nga babae. You mean? Nga transgender ka? Oo. Mao ka na. Nag-undergo ko og surgery. Male to female surgery. Transgender surgery. Mao nga. Nahadlo ko nimo. Rodel, I hope nga madawat pa ko nimo. Girlie. George, sa akong tinuod na pangahan. George. Gibakakan ko nimo. Gibalaom ko nimo. Ha? Gibahal ko ikaw. Sugad sa atong panagkita. O karon, imo kong gisulti hagingon ni Ada. Dili ko mo to. Mao ka na ang matuod. I'm a transgender. Gisultihan ko na ikaw. Nang karon, kung dili ko na mo gusto, mahimo nga imo kong biyaan din. Mahimo nga imo kong